Buang. Ako latada sa sutlay man. Ang hindi mapalit kasi siya pang sutlay. Hindi ko. Dali na kayo mo ato ta sa ubos magpalit ng skin day. Hindi ko. Ano ka ng skin tea? Sa manday mo. Juice. Tamis na ako. Sa tamis. Siyempre sana napalit pa. Tudong juice. Wala may tamis diri. Ay, dili! Padik daw din sa obos! Kayo sa obos! Your... Ni suglanon. Tamis pa! Ambot ni mo be. Napesahan na! Ay sus wa tay kwarta. Palitan ni ka mo tay kwarta. Ako man? Ay sus na sa ba. Chik-chik sa ta sa ulo kayo. Para walay kutom. Para di mo daghan. Kasi nag-green anong uyab ni Ano ma? Anong kutubig? Nga mo ka, anong kayo ba?